Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Anhi ko lang una ibutang sa bahay kining usa ka milyon nga akong nailat kikan kang Andro. O karon, magplano na ko kung unsay sunod kong buhaton. Kinahanglan tili na ko maghagos pagpawi ni Jessa. Kinahanglang si Jessa na mismo ang mangitag paagi nga makaikyas gikan sa makamot ni Andro. Sa maron. Murag tunay na bundak sa kawas sa payaga. Ang puspos. Gulitan ko ni maayo. Kinsa nang nasa gawas? Kinsa na? Huwag may mitawag. Liliun ko ng lungag sa bumbong ang gawas. Dakong lungag. Unsa man ang buwang nga naa sa yuta. Mura man ang baga buwang nga sa gawas. Kinsa kang naa sa gawas? Wa may mitubag. Pero wa man ang baga buwang ganina. Ako ba ka ng tanaw, no? Gusto, magawas ko. Huwag mong gitaw sa palibot. Kaysa magay nagputang ng puwang bagla sa yuta. Akong susihon ko nung si Sud anang maong pagapuwa. Putang magkani din eh. May miabot ka ganina samtang nakatuko. Ako nga blihan. Oh. Unsa man ang sudin ni mong baga? Mga sexy nga gamit? O gamit pang kaliko? May bathing suit sab. Mga gamit gihapon ni sa babae. May kaming suot. May ngana ko sa ibabaw. Parang ako nasab. Ang iyang agi. Parehas gihapon sa note nga gibutang niya sa unang mga bag sa taas. Kung doon na kapay kinahanglan nun, isuwat lang og ibilin sa punuan sa pilipog nga lubi. Pilipog nga lubi?
Nakakita na ko si Pilipo galubi. Tuara. Maulan na ang lupi nga ni ay ining dapita. Nga Pilipog. Salvahis! Kinsa manggid ka? Pakita na ako! Kinsa ka man ha? Ganong gibilang ko ni magbag ha? Pakita na ako! Pakita! Naibaw kong nagtanaw lang ka na ako! Pakita na ako! O sa maging gusto ni mamahita mo ha? Ikaw ba'y nagpabutang na ko din sa isla? Pakita! O sa may gusto ni mamahita mo? Nga napili man ka magpakita na ako ha? Kaluwi ka tanaon sa naong ni Jessa. O sa man yun? Pagkadag ko sa sama din. Gusto ko ni mong duwaan ha? Mao ba gusto ko ni mong duwaan? Dili, Jessa. Wa ti kaduwa eh. Gusto lang ti kang ati manon. Kung dili ka mapakita na ako, palayo! Naibaw kong dautan kang tao! Usaw na pagpakita ko pagtabang kang Jessa. Huwag yung ipakita na ako. Kikapoy na ko sa pagbating kahadlok. Kung mauna kining akong kapalaran nga, permila ko nga magkalisod-lisod. Alas, sige. Das pagpa mga alas! Hello? Ako ni, si Alex. Pamati. May papanid-an ko nimo. Ang M&J sa patusan. Gusto kong may bawaan ang mga lakaw sa tag-iya nini. Si Andro. Oh, tanang mga dapit ngayang adtuan. Ug kung kinsa ang iya mga kauban. Bayran ta ka. Bayran ta ka matag importanteng kasayuran nga imong mahaton ako. Oo! Tanan niyang lihok. Tanan niyang ikauban. Sugod ka nga dawa. Sige. Bye. Katugnaw sa gagabion din sa isla. Ang hangin. Murag doon ay ice. Hangtod ka na sa magkukutob din eh. Gusto. Ugma. Libutan ko sa ang isla. Kinanang magkakita kong dapit ka kaikiyasan. O katakuan. Kung doon na may mga datang tao nga moabot. Matuon ako sa gisulti ni Alex na ako. Nga leader sa sindikato sa human trafficking si Andrew. Ugma. Kinahanglang masusi ko ang tibuok isla. Huwag ko makatugog tarong tapida. Uy, nga ako nang kisugo pagpaniid, Andro. Taliar na kahipo sa balita na. Hello, unsa na? Usa? May bakasyos, Andro? Asap ko na siyang bakasyon. Way naibaw sa mga kaubas trabaho? Kisaya kauban? Wa siya kauban? Sige. Susiha ang dapit nga gibakasyonan ni Andro. Sige, bye.
Magpaibong. May bakasyon si Andrew nga siya lang. Hain magkaday niya ibutang si Jessa. Taas na kaya akong nalakaw. Nila ko sa duwat sa pangpang din sa isla. Oh. Tao. Tao ka nang naasa at mga pangpang. Kinsa magang nasa pangpang! Tabangi ko! Tabang! Oh, nagkakita siya ako. Muana ako! Tabangi ko! Tabangi ko! Gikidnap ko! Kaya naman kalabang ko ng bahinan sa pangpang. Nagbalog gihapon ang mga tao. Pero dili ko maglaro ang iyang naong. Kaya nagkaw siya. Nga nung naamagan siya na magpundo. Kaya sa magka na siya. Kaya naman katabok ko dito. Hala, naunsa man nas Alex. Nagsige naman lang nagpundo siyang kwarto. Wa naman na siya gawas-gawas. Si Jesus wa pagyud mabalik. Ay, mahadlok masab kong mangutanan niya bahin kang Jesus. Kay lain man ang iyang naong permi. Murag sa puto na kaayo. Ay, kinsam kaning nanawag ay. Ako ba kang tubago, no? Oh, ako ra may tao din eh. Ako na lang yung tubag ini. Hello? Ha? Si Dong Alex imong toyo? Uy hala, tuwara ba siyang kwarto? Gisapot man to, uy. Uy! Ay lang ka kog kasab kay tiguang nako. Amaw man ka? Oh. Ha? Muming masakiron kun di mo tubag si Alex? Kisa naman? Ay, kagang! Aw, Dong! Isog man kay di nga lalaki, Dong. Uy, iya kunot ang masakiron kung dili ka mo tubag niya, Dong. Ingna siya pasul nga lang siya disbay. Kay ako'y unang mutipi niya. Ha? Uy! Uy, kinsa man kang nanawag. Hala, ikaw na lang kun moari kasbay kay ikaw kun unahon niyag masakir. Bunda ka ma. Ha? Ibundak yun, Dong? Bunda kinatawa sa telepono! Oo, good. Ko'y ginoo ko. Dong Alex, dili ka ko dumtan atong tawhana, Dong, nga isog ra ba kay to? Pasag dito! Sa sunod nga manawag siya, unya nakasiguro kang siya, bundaki dahil sa telepono ma. Kasamot ka! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!